today's vlog. Mangunguray tayo. Kasama ko yung mga bata. So, matagal tayong na-stuck guys. Dahil busy din. Stay tuned mga kaposing. Ito guys, oh, butas ulit ng kuray. May laman to guys kasi may tae. Ito yung mga tae nyo. Ganyan. Yung black. Didiligan natin to guys. Ayan guys, didiligan na natin. Tubig na iputik guys para ano, mapuhingan sila. May laman to guys. Ito na siya. Ito na siya guys. Hintay lang yan. Uy, bumalik. Ayan guys. Patayin natin. Ito na siya guys. Ayun. Ayan guys. Ayun. Pansara na ako. Nakala kayo? Nay! Ayun yung mga kasama ko. Tumboy guys. Nay! Cats! Eh. Palapalkon. Ay ay ay. Ayun. Dala. Mga kasama ko guys. Mga tatlong babarito. Bilis. Ang lakas mo, Diego. Tira. Ulo. Da. May laman to guys. Mabagal lang kumilos. Malapit na to guys, malapit na. Papalabas na to. Kuha na to guys, oh. Laki. Salpo na gaya. Eh. Di may gawan temeng. Ni. Oh. Dakil mo. Yan. Saka. Dinala sa amin.
Krabaw. Danagyan na. Hindi ka mong kuha no kan. Awan. Nadatan. Hmm. Tukol. Basik. Tukol. May bagyo mo. Taga buyak. Naglagkag bibi na. Lalim guys. Oh. Lalama din niyo. Wow! So very lalim. Aja na alam sa ulag kami. So mga loday, dito kami, lumalawi sa wine. Malambulambot dito lumalawi. Madaming putek. Malalim pa yung putek niya. Taga-temeng. Nakapalpalot. Nih, ngapong. Pamata ni Godran, alam. Ngapong. Oh. Danagyan na ita. Basta nagkasday. Agpatay ka ng abibul prag. Tiliwo mong datan si Dugang. Si Dugang, datan. Hoy. Gamata mo na. Gamot. Ayun. Meron na naman guys. Nih, Eh gini na gababaw dyan eh. open. Sesame. Yan guys, nakakarami na kami. Oh. Nice. Adong. Kita man. Laki. Oh, nih, lima ba na? Imasen. Kautok atin dito. Ha? Tanalat na. Dito. Barang rumah. Ang pasti mo ah. Yun. Anak sapay. Open mo man. Nagdadagit ang narigat rumor. Malaki guys. Nice. Doon Liam. Kaya yan. Okay, go. Lumalabas na yung isa guys, oh. Yung sipit, lumalabas na. Kadong pitak na. Oh. Ito guys, oh, napakaraming tae. Magaling tuma ito, masakit ang tiyan. Nagtata ito guys. Magaling tuma ito guys. Masakit siguro. Oh. Kilawom. Sige. Labong. Tunggu ka dagiti. Ha? Ngayon ka lang. Amo kayat? Tunggu ka dagiti. Kawin. Bayag ka. Kukwagiti ka maro.
siya guys, oh. Apakalaki mo, papatayin na kita. Ayan, oh. No? Mo nagkamay. Ang kamakaw na din. Oh. Oh. Nice. Oh. Walang kawala. Ayos. Ito yung itak. Nice. Oy, babae. Wow. May masibugan paspasan. Yan guys, naghuhukay na sila. Kasi ano, medyo malaki to guys, medyo malaki. Ano? Nah, sige kali, takil ita. Tanin, daw kayo siyang tanin. Napanaw. Awan, nalunang natin, bangkag mo. On. Kali guys, kali. Kaya niya. Luwadan nyo oh, baka na matudok yun. Pagbugi dito sa. Ala, sige. Hukay, sige. Dama ko dran, dama. Hukayin mo. Dijay! Ba't na ko gulat? Malapit nan! Nadyayin, so adyayin. Nalamon. Naipit tayo man. Hindi ko ano ison. Nalan. Nakunagin. Kalyong tigamin ni ito. Sa dumanong ka. Dami lang ba tubog. So ajin. Tignan natin ang hinukay ni Boss Brian. Ay, malalim. Kalaki. Malandi ka ng didata so. Naalak mo. Meron. Meron guys, mag-asawa to guys. Lalaki at babae, dalawa. Uwag yung barako. Hintayin natin mapalabas ni Boss Brian. Pato. Isa ko. Tapos na kapag nakuha na nila. Oh, isa. O babae guys. Babae guys. May isa pa guys. Yung isa Mag-asawa to, bilis. Wait lang guys, di ko makuha.
Tayo ni Boss Brian. Oh, Lalaki. laki guys, mag-asawa. Magganap tayo ulit ng lungga ng gamarong. Tingnan kung gaano kalalim guys, oh. Yung pinagpunan. Yan. Oh, ito yung nakuha natin guys. Oh, bilang. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Yan guys, uuwi na kami. Nakahuli kami ng